Usa ka 40 anyos nga lalaki sa Don Carlos, Bukidnon ang patay human gipusil samtang samdan sab ang kauban ining 72 anyos human nadamay sa maong hitabo. PNP dunay persons of interest sa kaso. Ani report. Dead on arrival sa ospital ang 40 anyos nga lalaking residente sa Purok 1-D, Barangay Maray-Maray, Don Carlos, Bukidnon. Human nga kalit gipusil sa wala mailang sospek. Base sa investigasyon sa PNP, adlong Sabado pasado alas 9 sa gabi, samtang adunay gipanguha nga gamit sa iyang motor ang biktima, kalit kining gipusil sa makadagang higayon. Gani, damay pa ang 72 anyos nga lalaki nga anaa sa ilang balay yang maigo sa saag nga bala. Abangan siya sir, pagsulod sa balay na sir, abangan siya, nakita tong biktima, directly gikuan sir, gibaril diretso. Human ang krimen, gilayong misibat ang sospek ngadto sa dili matino nga direksyon. Sa pagpanubay sa PNP, may gawas nga posibleng personal nga bangi ang motibo sa pagpamusil. This sir, incident rooted sir sa land conflict sir between parties. So, ang suspitsado parang sir, claimant po sa ka area sir in which itong mga biktima po sir ang present occupied on that area. Aduna na persons of interest karon ang PNP. Rason nga gapanguha sila karon og ebidensya aron mapasaka ang kasong murder batok sa sospek, samtang ang nadamay na 72 anyos padayon kunong ginatambalan karon sa ospital og anaa na sa luwas nga kahimtang. Cyril Chavez, 1 Mindanao.